Unsa na ang football sa Italian, mami? Okay, na inangutana guys no sa ka-viewer na to kung unsa na ang football in Italian. Football player garo ni si sir. Okay, ato na ron to bagon later guys, okay? Since football man ang atong hisgutan ron guys, ato na lang pud nang apilon ang football shoes, football sock, football uniform, o football field. Ato na i-translate og Italian. Kamu guys, basig namin pangutana. Comment lang ang word guys na gusto niyo ipatranslate sa pog Italian. Libre ra ni guys, why bayad? Before ta mag-translate og Italian word guys, magwali na pud sa mami ninyo ha. Mag-storytelling na pud ko. Kita man jud mo guys no nga ang kanang mga naa sa picture si Kiara Kit. Gamay pa siya dira guys. O kabalo ko guys nga natingala mo nganong si Kiara Kit na diha. Way back 2022 guys, nag-try out daw ni si Kiara Kit og football kauban sa iyahang cousin niya si Wincy. Mga 3 years old kapin pa dira si Kiara Kit og ang iyahang cousin mga 4 years old. O tanawan, nagpungko-pungko pa sa mga bola, murag mga correct, murag mga pure football player ba? Sabi na kung magdayon-dayon na nila ang pag-try out nila og football. Guys, ikatulo raman guro ni sila naka-try out din undang. Ang original gyud nga football player ani guys kay naa sila cousin nga si Chris, lalaki to guys. O mao to naka-influensya nila nga mo try out og football. O mo gito ang pure nga football player hantud ron football player gihapon si Kuya Chris. Congratulations! Sabi na ko ganahan sila magpatid-patid og bola nga. Dili na sila ganahan magpatid-patid og bola dahil nakit ko nila mga tiil guys on undang. Medyo taas-taas jud kayo nga kung storytelling ninyo guys no. Nalimutin ako guys nga mag-translate pa man kong Italian ay guys. Okay guys, ato na ni i-translate guys ang football guys. Ang football in Italian guys is calcio. Calcio. Nahimo naman yung kung anong maestra sa Italian guys oy. Okay guys, ang football shoes. Okay, translate na og Italian guys. Ang football shoes is scarpe da calcio. Scarpe da calcio. Mao ni maestra nga way bayad, libre ra. Sana all. Onya guys, ang football sock in Italian guys is calza da calcio. Calza da calcio. Kung eskwela pa kong high school guys ba, Filipino subject naman ang akong favorite subject guys. Karon guys, nahimo naman kong picture noon ani sa Italian. Onya guys, ang football uniform in Italian guys is divisa da calcio. Divisa da calcio. Sa unan guys, nakabunal man yung mami og Italiano. Na-instant Italian picture na tani. Mayo gani guys, pagbunal na ko guys, wala bakol. Sige na guys, oy, mao ni siya guys ang last nga atong i-translate og Italian guys, ang football field. Ang football field in Italian guys is campo da calcio. Campo da calcio. Dangat guys, ang field guys sila guys is campo day guys. Diba ang campo sa tuwa guys, kana makatubhan guys. Dili na lang ko diba kung video guys, basi ugma pa tani mahuman guys. Thank you for watching.